Kaila ko kay dugay na kaayo ba ang panahon gikan pa sa kanang 1782 pa na byuda ko ba nya mao nay kuan kanang silbi ko andun nako nga kanang devotion gud nya antud karon nga ni nga gita bisag kuan ko ba na ako'y gibati kanang arthritis pero ako lang siyang gikaya. Ako kay kanang akong anak kanang natuloy ko ng Santo Niño kay akong anak na ospital niya nababayang litlit. Wa ko ikapalit og tambal. Dihara sinulog na ako. Wa na siya naayon siya. Mangayo kong pasaylo niya sa ako kay dili man gyud ta perpekto. Nya mangayo kong pasaylo niya, pasayloon ko niya sa ako mga salangan buhat unya kanang ang iyang gihatag nga kalinaw kanunay nga maangko namo kay iyan ang gihatag nga kalinaw sa pagpuyo sa tag sa kapamilya sa akong mga anak. Akong kuan kinabuhi akong gihad niya man niabot akong edad karong ikit ko sa kuan ko pagkaluya-luya nako nag-ampong gid ko niya sige nga tagaan gihapon kun kuan nga mag-aari gihapon kuna nga hapit na dan pista niya mga lipay na gud ni. Gusto ko nga maayo kami kanunay nga walay problema. Laom nga tagaan niya kuan kanang nay problema kuan sa sulbadra. Laom gihapon ko tagaan gihapon ko niya mailawas o kanang bisag do ko gibati pa tiin ako bukong. Tagaan gihapon ko niya kalig-on nga magbubuhat pang Naglaom ako nga na maayo ako kanunay. Pwede niyo masumpayan ang kaninga statement si Santo Niño ang Bato balani sa gugma. Kalinaw sa pagpuyo. Bato balani na sa mundunghan. Dili na mawala. Managa muna giingon ako nga muna akong giingon ninyo nga ma-emotion jud ko kay daghan kayang gihatag nako nga anang iyang gihatag nga kanang grasya gyud nga iyang gihatag maayong panglawas ang kanilang akong gibati karon arthritis pero i-survive nako ni muna ni akong pasalamatan sa Ginoo sa Señor Santo Niño.